Kuning igmiki. Nay ko nay day may lunay. May lupod. Unsa kan sardinas suka pagkarami. Kanang asin. Nay magkaon ako nay. Kanang asin nay. Nay, man asin suwa. Suluto, tuslaan. Good morning guys! Ako na pa rin si Terreverse. October 28 na karoon dya. Mato ko sa merkado. Ay, nanapoy taong buutan. Nga, kitagaan ni Badyo kong grasya na pud. Isa rang ipadabi a jig gas dya. Ato ko sila Linlen Enterprises mamili o kanang na isang papalit nga. Para kayo kuno magamit na mas bahay dari adlaw. Ara mo pakita nun sa guys ug sa iyang pamaliton. Anja sa katong pa naka-subscribe pero kung subscribe anja parang nay i-click pa ang notification bell para ma-notify sa sunod na mga videos dahil pa ko imo mga videos. Gagapainan ba masalang po nito lang tawig tanaw aron makapalit ko ginawas. Kasuwa mi. Anda kita ratakan tak guys yang ato na sa merkado. Mga tukos lungsod kay lining tix nagkalit gabi nga ako na sige padabi Gcash nza tay isang gusto ipapalit karang mga kinahalan daras bay mga adlaw nza toni zagi pada sa ila Linlen Enterprises sa lungsod sa merkado sa Alicia. Dagday dagang tindahan diha dadto. Dato pa ko mamili og kanang nay mga maadyo kung naging magamit rin na mas bahay kada adlaw. Dugo ko salamat tani ni sa kagrabe sa kabuutan. Karang nay grasahan sa kakaadyo daghan ma'am. Daghang pa grasya nga maabot sa imong kinabuhi. Nza, ara salamat ka sa kaadyo ma'am. God bless you always. Kay lipay na gazit midana. Kay sa mata karon wa pa ko kakuwas ang pin. Apa ko sildo na ng YouTube. Di pa ko katabang sa ang ginikaran. Siguro may ragali tanan na ang bay pang palit sa konsumo. Ako apa ko yahe. Makakotra ko ganag bay umato ko sa tagbilaran atos ang igagaw. Kay isa man pa kong suruan dadto. Dala makapalit pa ko dari ginagbay para nila. Aran salamat at gadyo ni mo ma'am. Sa imong gahin na mong grasya. Nja guys, maad ko na me. Ayos ang pagawang kon dia. Ano magkita-kita ra tayo nagawat sa skuan. Alis siya merkado. Oh, kumbabit na ko dari. Apa ra tunog? Apa to? Wait kanan. A few moments later. Hi guys, dala ko sindahan ni Ma'am Linlen Enterprises. Salamat na kus nang hatag na rin skuan. Ang paggusulit na nagila mga tindira, mga gwapa kaso. Ayan, masang ka. Kawasan ng skuan. Mga mawasan naman kita mga kagwapa. Kaya, magkasuhan ta. Biwan. Oh, para ba to? Ang ganda na naghang kuan. Pili. Ang sakuang ka. Kapag kasi na nang pa ha. Hobi? Ano ba to? Wait, kuang. Das, malam dahil ka. Kahay. Parang may kwenta ako nag-usap na kalimo, ma'am. Uy, sardinas. Ako pa pala sardinas kaya basig. Mga naman pa na isunod na buhilain. Das, sanda. Hi guys. Nabot na sa kusbay. Dara kang napalit sa tindahan ni Linlen Enterprises. Huwag mo kita sa mga soda ni ang pinalit. Hinatag na ba sa pud ni? Salamat sa gado sa nanghatag dani. Sa kwarta nga ang grocery. Alay diha tagabihan ay. Ang paketan. Diara guys, ang abrihan. Ang mga pinalit to. Okay. Tang-tangan. Uy, diara. Ang masod. Orang ipalit guys.
Doha ka beer brand. Doha ka beer brand kay minum pa rin ng beer brand kay di man ko na lang pwedeng kape. Nga karang dapoy kuan. Milo kas promi. Nga na may itang itong isuwa suko. Milo. O dapoy kupi-ko. Makape. Ngayon na nis nanay, si tatay. Si tatay pag-anabas sa ingani. Jam-jam. Nga. Dapoy Skyflix. Skyflix. Kaya na rin. Snack po. Dukan may ma-upload lagi. Atos ubos. Magbawa mo din. Sa kabukon na yung buntas. Oh, diapay. Juan. Yan ang piganahan niya pero may igmiki. Karang sa gulawag sardinas. Igmiki. Oh. Diba ito kung asin sa katilo. Kami na ilang asin kaya. Ayaw dahil so. Kayo ano kami asin dari. Subsub may usilingan. Awawat ka. Nga. Kani. Polgit pod. Duha ni kabugsud. Naglalaman niyo palit kay katong gagmay po mag-usik-usik. Sa bago naman nirong agipon, di ko mailagi ki. Labaw na. Dapod. Nipait pagkuog napkin. Eh hapit na duguntak sa Miss Romy kay rong di magtabi sa ng mga kunot. Sa dugo napkin. Wog di apay safeguard. Safeguard, ano ka po, okay. Mara man yung isa muna ng safeguard. Kaya kawas mga germs. Ano? Safeguard, nga. Oh, sabon. Sabon nga. So, panglaban eh. Kay, paano man nga ni kay, hindi madali mahurot. Kay, tutod man. Dapoy shampoo. Palmolive nga shampoo. Mama na yung shampoo na rasbay. Nga, di apagagad. Sentral sa kakilo. Kay itimpla. Kailangan may kape na rin mais. Timpla plus kaping mais. Kapay sardinas. Nampod kabuok. Kay na may igmiki amo nang isaguro magluto mi. Nga, agaban. Kala kung katasan mi na may di maabri. Wala dinay ikasuwa. Karay sardinas. Nga. Yapa. Ibay ko buwad. Buwad nga pinakas kay mamay ganahan ka tayong buwad kay ganado ko nung isang kaon basta may buwad. Morari, tanan. Salamat sa naghatag daring mga grasya. Hinaot pa unta nga tagaan pagantas nga kinabuhi. Naghatag diri. Hindi morari. Darag ang lagi mong kuan ma'am. Pinada. Nakorta. Mori ang napalit. Mauro to tanan ang napalit. Aras salamat agad sa sa naghatag. Grabe. Aras salamat agad sa tanan. Aras diri mong kabagutan kaadto ma'am. Kay imo minggi tagag nga ni dako diring tabang namo. Salamat ug daghan sa mga tindira sa tindahan ni Linlin Enterprises. Kitabangan ko pangabot sa Milo, kape ko, kung babit dito. Shout out ko ni Sir Michael Miasco, mga ilang manager, o si Marilyn Miasco, manager, o si Evelyn Morga, ilang cashier, agila mga tindira, si Rene Rose Maliling, Mera Rose Ribukas, si Regine Basalo, o si Marianini Ayuban, o si Benedicto Daan, grabe, o si Kinit Burato, uy, gagaw siguro kay Burato man, o si Mary Mika Miasco, o si Janice Kinlog. Muna sila kuan guys, mga tindira dos kuan Linlin Enterprises. Salamat ka doon Enzo. Labi na sa naghatag daning kwarta nga nagpapalit dari grocery. Adaghan natin salamat. Grabe. Grasya pa kagdaghan ma'am. Sa imong kabugutan. Unsa maro to ang vlog karong adlaw. Salamat sa itong pagtanaw sa katong pa subscribe lang pod mo. Wala mo.
Yan! Sabi ko, Eliana. Dahil imong scarpet sira ko yan. Dahil na. Nalipay ka. Hindi pa man. Pada ira. Ay, kita lang. Nek, ma'am. Naghatag na. Mudayan dia. Dali. Dari! Oh, wala kita na. Dan Eliana kayo mo raman nagnog Skyflix. Da. Imong Skyflix sira ko. Skyflix. Skyflix. Anda. Nalipay ka. Anda, mo sa makasangatan. Salamat. Salamat ko sa gata kan sa mukha pa ganun ng igmiki. Lagi mo ng igmiki. May kuhan na day may lunay. May lupod. Anda, kan sa din nasa mukha pa ganun eh. Ganun kasin. Yan, magkaon ako nay. Ito ganun kasin day. Ay, mana asin suwa. Suruto. Suan. Eh, Wala mo ganun. Gawa sila